kining pasumbingay ni Jesus bahin sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaron ingnon applicable gihapon ni hangtod karon. Kay bao ba mo unsay rason nga ang tao magpakaron ingnon? O kasabot mo anang pakaron ingnon sa Tagalog. Unsa man sa Tagalog? Magbalat kayo. Di ba na may kanta no nga balat kayo lahat. Ano? Balat kayo pala. Ano ba to? Magbabalat kayo. Ana, magpakaron ingnon. Lingiyay mong tupad ning nadili ka magpakaron ingnon. Kanabang mura kag buutan tanawon pero dili gidi ay labi na karon na ting eleksyon nya sugod ng kumpanya daghan kayo mga tigpakaron ingnon. Kusog na kay na sila mosuroy ngadto sa mga balay-balay, ang tanang iskina, tanang suok ilagi ng suroyon. Pero inigdaog na mailhan to nimong dili tigpakaron ingnon kay mo padayon itong suroy mangita sa mga problema nga angayng sulbaron pero kadto mga tigpakaron ingnon na makita na lang sa tusunod eleksyon. Awan ay mga tigpakaron ingnon. Unsa may rason nganong ang tao magpakaron ingnon? Gisumpay ni Jesus dire ningon siya, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas apan wala nay laing mahimo. Ang kahadlok nato nga mamatay or magantos ang atong lawas mo nang magpakaron ingnon ta, mamakakta, magmaskarata kay hadlok ta nga mabati ang atong dungog, masakitan atong lawas o kaha mamatay ta. Mauna magpakaron ingnon. Nangutang ka, di ka kabayad, daghan kay kag rason, daghan kay kag pasangil. Di jud ka mo tugas tinuod. Tuga na lang gust tinuod god nga binuang ra gitong imong rason-rason. Di ba? Bana magsigig pangatarungan, nakapangabit or nakahilabot og laing babae, daghan kay rason aron di lang yun masakpan. Ay itugas tinuod nakahilabot ko og laing babae, wa ko kapugong kay lami kay siya ikumparar nimo. Ana aron humanda yon. Asawa nahilabtan sa laing laki, nagrelit-relit, nagsige na sad og relasyon og laing laki, video call, tago-tago usbana. Itugan nga di ay laking bag-o nga murag ganahan gyud kay ko, madanig gyud ko niya dong nya bati nakikagnaong para nako. Nya mangutana ding ba na kinsab ng lakiha sa kanang gasigig misa diha sa atong parokya. Ganahan kay ko niya dong anak kay Diyos nun kayo, ikaw yawanon kayo. Anak isulti aron ikaw mapatay na ka. Pero ayaw kahadlok nga mamatay ka. Lawas ra man na. Pero imo manggisulti ang kamatuoran og matod pa ni Kristo, ang kamatuoran mo'y magdala kanato ngadto sa kagawasan. Truth sets us free. Ana na siya. Sa unang pagbasa, niingon si San Pablo nga si Kristo si Abraham nahimong matarong dili tungod sa iyang binuhatan kung dili tungod sa kaluoy o gugma sa Dios. Unsa may gibuhat ni Abraham, mituo siya nga ang Dios maluluyon ug mahigugmaon. Kanara ayaw nagtuo nga kita magbinuotan aron maluoy ang Ginoo. Dili
Bisag di pata magbinuotan, musamot ang kaluoy sa Ginoo. Kanang mga taong nakasa, nisamot yun ang kaluoy sa Ginoo. Maubitan ng divine mercy. Unsa man ang divine mercy para na sa mga makasasala, the ocean of mercy. Ang problema kay ang mga makasasala magpakaron ingnon nga pwede na kong hunungon ang akong sala, pwede na kong wagtangon ang akong sala sa akong kaugalingong paningkamot. Muna nga inig-ingon ako anang mangumpisal ngayon, Pader, nagpuyo-puyo pa mi. Pila naman katuig siya, 5 na, Father. Nusaman mo magpakasal, nagtigom pa mi, Pader. Anak, nako, unsa man, andam bagyod kang musuod og langit, andam jud ko, Pader. Unya, nagpuyo-puyo mamo, maimpirno yung ka na, ayaw sad, Pader. Musabot sad si Lord, na naman may plano, anak. Kung sa may inyong plano, magpakasal mi, kanusaman, og na nami enough money, ready na mi. Saman, sakto na, dili. Ang jutay ramay ni tubag. Dili, oy. Ingon ako, unyang nagpuyo-puyo mo karon, ang inyong plano, inig ka, January pa or February pa mo magpakasal next year. O mamatay mo sunod simana, asa man mo padong. Makapugong ba ng inyong plano nga magminyo? Nagasigi naman mo rog tinukhangay. Ana. Ang inyong sala nga gihimo kada adlaw, masulbad ka na sa inyong plano nga sunod tuig pa inyong kasal. Kuwang sa pagtuo. Nakaron unsa may maing buhaton, nako, buwag mo puyo, balik mo atong uyab-uyab, katong uyab pa mo, magtinanaway na lang mo, usahay tingali magkusi-kusi mo, pero wala na itipon puyo, di na magduog og higda, di na magtinukhangay, magbasol, dili na mawa inyong sala, pinaagig effort, honest man sad may Pader, wala man sad may nagluib sa usag-usa, o lagi honest mo kamong duha, pero di mo honest ngadto sa Ginoo. Di ba ang unahon na to higugma si God man, no? Love God above all, love your neighbor as yourself. Ana, unahang Ginoo, kamo may kay mong relasyon, kay wagin mo magluib, pero sige mo pakasa, ang inyong relasyon sa Ginoo mo'y naputol. Maura ba ito'y importante kayo nga relasyon? Kaya ini kamatay na nato, mahunong na ni atong relasyon din eh. Ang dito mao'y mo padayon, we will be judged. Matod pa ni Jesus, pwede niyang itambog kamo santo sa impyerno. Sige, lingay mong tupad na kumusta imong relasyon sa Ginoo. Inamayo kag relasyon sa Ginoo. Ingna ko, no? Oh, daghan kay natong tigpakaron ingnon. Kami sang mga pari, may sad kay mi dinhi mo misa-misa, buutan kay mignahom, pero ang amo dayng relasyon sa Ginoo putol na. Kay nagsige migkita og ang madre. Oh, ana. Ang madre putol sang relasyon sa Ginoo. Ana. Pero may kay mga naong dinis publiko, may kayo. Pero putol ng relasyon. Kay matod pas Ginoo, wa gyoy tinaguan nga dili mabutiag. Ang tanan ninyong gibuhat dito sa tago, ako ginang gimonitor, nahibaw-an nako tanan. Oh. Kanang magsigi rosaryo din eh. Kanang magsigi rosaryo, sayo kay tanan magrosaryo, buutan magkana islagnaw, pero inikabot nga to punay panglibak na mga buang mo na. Kanang sigig basa-basa din eh, sig basa-basa din eh, ana, lektor, salmista, nindoton pa kay kanta, nga iniglakaw nga tukos mo kay gnaon, kay kontra ang mga silingan na
buango na. Bitaw. Mas may pa nang sigig pamalit og slat. Kay kana sigig pamalit og slat, imong manggikanlat ang imo unta. Kanang imo unta ba? Imong gihatag. Wa ka magpakitang tao, do na jud kay gikuha gikan nimo og imong gihatag. Nya maingon sa dayon ka, unya pader, kanang imong disap dako-dako man gina 500,000 man na per slot. Og mo palit ko ang nagduha ka slot, pero di lang usa ko magpakasal, okay ra na. Sige, tubag ako no. Hindi good taon, okay raw. Otro sa di ay, otro sa. Oy, ang Ginoo dili pwedeng subornuhan og kwarta. Matod pas Ginoo, dili ko pwedeng masubornuhan. Fair, just kayo siyang mo hukom nato basig yun sa atong binuhatan. Bisag magpatukod pagagsimbahan, ikay mo angkon og tukod aning ato mga structures, gasto kag binilyon, bilyon, nindot kayong simbahan imong tukuron, pero sige kag pangabit, sige kag panikas des imong negosyo, sige kag daot ang imong isig katao, buangon ka, tablaran nimoy nothing. You are nothing in the eyes of God. Muna nindot kayo nga likayan gid nato ang sala. Unsaon paglikay sa sala? Mutuo ta nga ang Ginoo makabuot nato adto batas langit o adto batas impierno. Nobody can defend us before the Lord except our faith in Him, ang pagtuo nato niya. Pero pagtuo nga tinuoray dili tuo-tuo, pagtuo nga anda mosunod sa pulong sa Ginoo, bahala nagmasakitan, bahala nagmamatay. Nabitay ni sulti nako nga ang iyang bana, iyang gibuwagan, kay sigihan siya kulata. Nga ningon ko niya, kinasal ba mo? Siya, kinasal, Father. Nako, balik sa imong bana. Siya na, mapatay yun ko niya, Father. O mo balik ko kay kuan. Grabe gid siya ka, bisyoso. Grabe siya mo, pasakit nako. Nako, mas maayo nang mamatay ka nga tuwa sa imong bana kaysa mamatay ka diha nga layo sa imong bana, kay mamatay raman gyapon ka. Nako, mabangga day ka karon, di patay gyapon ka. Nya unsa man niya kwentahon sa Ginoo nga imong achievement in life, unsa may natuman nimo sa imong pagtuo, hangtod na convince siya og nibalik siya siyang bana, purti niyang kulbaa kay basig mapatay si siyang bana. Nang iya sa daing bana nga manuyupay, gasigi na sa daig hilak kay gimingaw niya. Na mo tong pag-uli niya, gakos din niya nga sa iyang bana, wa gid siya unsa. Pero hangtod karon musuyop lang gyapon. Ang iya lang na lipayan kay di na siya masuko siyang bana og musuyop. Iyang gidawat. Og tungod siyang pagdawat, di na siya magyaw-yaw, smiling na siya gnaong, bisag sa tago nagsigig agas iyang luha, wa na sad siya kulatahas iyang bana, lab na kaysa siyang bana, bisag nakasuyo pa. Maayo bang iyang gibuhat sayop? Buhata. Sige na manindog na ta.